Laling, sugot ka. Sulduan ka 100k. Oh, na naman na trabuha, Laling. Ito, tigpintal ra sa barko. Pero manicure ang gamit. Boom! Laling, sugot ka? 20k mo adlaw. Ano man na, aning? Tigpay-pera sa barbecue, pero pilok imo gamit. Punsing, sugot ka. 10k ang adlaw. Ngano man? Gunot ra og lubingi po ng gamit. Boom! Doreng ganahan ka trabaho. Sa man? Ang sweldo 50k ang adlaw. Himori ka tarang sa merkado. Paping! Sugot ka! Librihan na tutuki! Oy, sugot ko. Imo na ang ibahin sa lubot! Total, imo na ang lubot! Siting. Gusto ka himuon kay ka model sa sulfur? Oy. Ikaw tong kagid sa sulfur. Miting, sugot ka model sa safeguard. Sugot ko. Ikaw tong bakterya sa safeguard. Dere. Imuon daw king koy ba? Gidit. Lala. Atong duha. Barog ka mo. Dere. Labi na yung mga senior high oy. Ang senior high! Sige. Sige. 1, 2, 3, go. Shout out Jomar. Shout out kang Oo. Shout out sa akong anak. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. I-shout out ako sa ako anak na tuwa sa Dubai. Jomar Pabrua. Wow! Ikaw man, shout out mo anak mga si Larry. Diri. Alam na tirap. Sige ba? Shout out ako sa akong anak na si Rapsel. Ratsil. Ako sa. Rubilin. La. Pares na nakon.